Lima ka masakop sa BMO na-discharge na sa tambalanan. Usa kanila, mipaambit siyang kasinatian. Mabalik si Luan Merondina sa exclusive report. Siya si COVID patient number 4 sa Lapu-Lapu City, ang labing unang kawani sa City Hall nga in charge sa relief operations nga nakonpermar nga nagpositibo sa COVID-19. Sukwahi sa naunang tulo ka mga nakonpermar nga COVID patient sa Lapu-Lapu nga parehong nasulod sa ICU. Kan intensive care unit, si patient number 4 mild COVID lang ang mitakboy kaniya base sa diagnosis sa mga doktor. Alang kaniya, dili angay ikauaw sa usa ka COVID patient ang iyang nadangatan. Ang COVID-19 muigo ni bisan kinsa busa mahinungdanon nga magpakonsulta dayon sa doktor kung may masinating mga sintomas. Kato na week na lang gyud ni tungod sa among trabaho lagi kay kuan man gyud. Kanang sayo mo mata mugikan gumig alas 4 kadlaw mauli ko mga alas 5 kay hatag sa relief goods sa isla. Ang wa niya pagpakita sa iyang hulagway atol sa interview, gitumong aron kaprotehean ang iyang 19 anyos nga anak, batok sa mga pag-BI-BI sa social media. Sa pagkakaron, gikinahanglan usab siyang mapaubos sa 14 ka adlaw nga home quarantine sa dili pa siya mobalik sa trabaho. Samtang nagnegatibo sa COVID test ang iyang anak. Kana pong nabiktima ron ng COVID, anang always sila mo positive silang hunahuna nga kaya nilang makarecover, dili magpada nga tagaan di sila mo cheer up sila pirmi ba nga kanang ilang awas nang kabasko gid ang hunahunaon. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.